karon sa grupong Piston ang 10 pesos nga dugang singil sa pasahe sa public utility jeepney kan PUJ pinaagi sa pagpanguna ni Piston President Floranda kaniadtong Abril 20 tuig 2026 adlong Lunes. Ang maong pagduso gikakurat sa pipilang ka mga Dabuwenyo apan giuyunan sa mga driver halang sa pagpadayon sa ilang panginabuhian. Diri sa Davao City, gihinabi sa DXDC team ang pipila ka mga estudyante, senior citizen, ginikanan ug PUJ driver. Diin, madunggan ang ilang managlahing reaksyon mahitungod sa bag-ong hisgotanan. Matod sa senior citizen commuter nga si Hermenio Obenza nga taga Bago Aplaya, Davao City. Diin gibutyag nga alang kaniya sa pagkakaron sakit pa sa bulsa ang 10 pesos nga dugang singil sa pitihan tungod sa nagkataasab ang mga presyo sa managlahing palaliton. Actually sa ako, pwede po siya mauyunan kay due to the reason na taas na po ang ang gasolina. Pero murag set pagkakaroon murag sakit pa jud kay mahal ba ya kaayo ang pamasahe. Although ako senior naman, ang senior na less 20% na pero para sa ubang mga commuters na mga regular, sakit pa jud siya. Samtang miagay sab ang usa ka commuter nga inahana nga si Sheila May nga taga Ecoland, Davao City. Diin alang kaniya uyon siya nga patasan ang singil sa pasahe tungod taasab ang presyo sa gasolina. Apan kung maabot kinig 10 pesos, sakit na pud kini sa bulsa. Ako ma'am, uyon man ko pa taas-an ang pamasahe kay taas man po ang gasolina. Pero di po di nga nakataas. Kung magpataas sila, pwede 5 pesos. Kay pareha man ni ang manakay, mo bayad man og kuan nya ang paningkamot pud namo dili man pud usahay kanunay ultimo lang man sad kung madugangan og 5 pesos okay ko ana pero kung 10 pesos nila bugat na pud kay na sa muang. Gani, dugang pa nila Annaliza Bilbao ug Andre Orbiso nga parehong mga college students sa Dakbayan nga makagasto og 150 pesos matag adlaw sa pasahe. Bugat alang kanila ang maong singil sa pasahe kung maaprobahan kini. Apan kung kini alang sa kapakanan sa mga apektadong driver, sakto kini alang sa paghatag og tabang sa ilang panginabuhian. On my end as estudyante and as someone nga ang pamasahe is every day is almost like 150 pesos ako magasto and then maada nimo kung like ang 25 maada ng 10, ang 15 pesos ako maada ng 10 so maybe madagan siya on my end kanang medyo bukat siya and lisod siya para sa mga estudyante. Ako na college lisod na what if ako mga senior high school students samot na nung mag-lisod so sa perspective sa student bukat na ngayon siya and then on the other side po, atong isipon ng ang mga drivers, I think, ano na po siya, tama na po siya kay, syempre, nagtaas jud ang presyo sa fuel. Para sa ako is moyon jud ko since kabalo man ta sa mga sa mga kaagi sa mga drivers nato ug sa mga estudyante. As ako estudyante man ko so para sa ko is moyon ko I don't know lang sa uban. And I think ang pag-increase sa 10 pesos is more bugat jud siya, no? Pero much better go is papalasan ko na ako. Kung tayo 5 pesos ba na. Ang maong wala pag-uyon sa pipila ka mga commuter, dili makapugong sa tubag ni Tatay Ray nga usa ka jeepney driver nga nagamaneho sa rutang Katalunan Grande. Diin ang 10 pesos nga dugang singil sa pasahe iyang giuyunan tungod sa kapait sa sitwasyon nga ilang giatubang isip usa ka driver sa jeep. Yun mamoy kay pahit na kayong pamasayro ng moron. Oo, ang arkila galiani nga 700, 5 na lang gani kay di na ako kuha 200, wala naman may maginansya. Wala may madalang pampalit bugas. Ayan tagiani, subutra po nga, kuha 200 yung arkila. Para sa Mahal naman ko kayo ang kuhan.
At ako na kayo nagtabang mamoy. Sa presidente sa piston, ang maong basihan nagsugod kaniadtong Oktubre tuig 2023 diin walay nahitabong pagsaka sa singil sa pasahe. Apan giingong wala sab nahunong ang pagpadayon sa pagsaka sa presyo sa petrolyo ug miabot na sa 2,000 pesos ang nawala kanila. Ani sa karon, masinati gihapon sa kadaghanan ang kalisod. Diin padayong naapektuhan ang tanang sektor, dili lang ang Rion 11 apan ang tibok nasod Pilipinas. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Man, Gretchen Igot, Tatak, Aramen.